Bulikam pinaagi sa dashcam ang pagpamato sa usa ka babaeng libod suroy sa usa ka sakyanan nga nagbiyahe sa May Osmeña Boulevard, Cebu City. Recording emergency video. Matod sa uploader nga si Wiley Iray ang bana sa babaeng driver sa maong sakyanan, nahitabo ang insidente kagahapon pasado alas 8 sa buntag. Padung na unta mo duty ang iyang asawa sa dihang nahitabo ang insidente. Makita sa video nga hinay lang ang pagpadagan sa babaeng driver. Apan kalit nga gisugat siya sa babaeng libod suroy nga nanglabay og bato. Nunot sa hitabo, nabuak ang windshield sa passenger seat. Gipablatter na nila ang hitabo sa Abiliana Police Station aron subling dili na kini mahitabo pagbalik. Apan pasado alas 11 sa buntag kagahapon, nanawag nila ang police station ug gipahibaw nga aduna na say laing na biktima sa pagpamato sa susamang libod suroy. Subay sa mong hitabo, nanawagan ang taga-barangay kung si kinsa ang nakaila o kahakabanay sa maong libod suroy. Nanawagan usab ang mga nabiktima ngadto sa Cebu City LGU sa pag-rescue sa babaeng libod suroy aron dili na kini makabiktima.